So karong adlaw nga Domingo, adlaw natawhan sa kang ugang nga laki, pero himpanaw naman siya, tuwa naman siya sa kalibutan, gihandaan gihapon siya sa iyang mga anak. So ako ramen hebilin diri sa balay, so ako ning kayod kanong kuskus di diri. Kuha lang nako ning mga bula sa akong isa ka kalderong nilatan. Kay ning baka ni siya, ato ra ning kuha ning bula-bula ni kay nila pa mo kuno ni ay ang head. So ang ako ang kuan brother-in-law request o pabuhaton ko kog salad. Actually kining salada na naning sa ako ang YouTube channel. Ako na ning gi-upload ug unsaon paggama ni dayon giganahan sila og kaon sa ako ang ginama nga salad. Pagamo na pug ko nila. So ako ra ni siyang pang-slice on dire, hinugasan na nako ni daan. Then slice na gud po nato na siya dira og pinahiwi-hiwi. Dayon while nag-slice ta kalingaw pug hungit nahulog pa gyud kay og nila pa basta mga kusinera tilaw-tilaw gyud po nagunsay lasa ba. So kaon gyud babe kanyang maniwang imong pikas dunggan. So ako na ning i-steam ni ako ang gi-slice nga atsal dayon human adto po ni slice ning ako ang karne dinhi. Base sa akong nahibaw-an ako noy mga bisitan dinhion niya manganhi either ka corporation sa business sa ako ang brother-in-law o ako ang sister-in-law yang family mo anhi kuno. So kaning salada on niya murag bida-bida ni kay makakaon ang laing tawo. So ako ra na siyang i-mix din ha. So mabisi-bisi gid ang inyo ang inahanon niya dapita kay ako man gani dinhing kuan gyud ako ginita ng paningkamot bag unsaon pagporma-porma ng lamisa kay kani ako ang brother-in-law hastang artiha gid taon gusto na siya og ang lamisa na ay design mo nang ganahan na siya og ako ay mag-prepare sa amo ang pagkaon kay kanang naay mga thrilling ba design kay mao gud na nakabadala og kanang bida-bida ba dayon nako diri oy lomboy ambot lomboy maning tawag na mo sa amo na nga tag 50 ang balde kay mo man himuon og wine ambot unsay ngalan ani diri ka mo nay sabot din ha. Dayon magbutang po ning karning baka ni siya gipalit ni sa akong bana sa city didto siya gabi sa city wala na lang ko hinuuban kay kanang ang akong anak manggod idigmata niya og wala ko sa iyang tapad mo hilak dayon daghan na kaayo og kanang kuan ba kuskus balongos na po dayon sige naghilak-hilak dayon ako'y cheese dinhi kaning usa cheese ni siya sa baka unya kaning usa kuno cheese food kuno ni siya sa karnero. Dayon daghan kaning klaseng cheese din hina ay ito mga cheese na ay puti na ay lilac color ba pero mo ni oy lami nga cheese o ganahan ko ani dayon na sila diri oy at sala nga gisulod sa bowl ambot og dako gud kay ning sala kay gipreso man dayon magbutang puguan ning vegetable nga amo ang gigamos akong ugangan atong isang adlaw kay makaon naman ni lami kay na siya mga bayot halang-halang nga crispy ba mura pud siya og ginamos god dayon mura gisubutag suka og sili ba dayon watch out mo din ha nga naa diri oy pakaw sa mais nga wa pa katubo mao ni amo ang kinaon po diri dayon naa sila diri oy lavash ang tawag ani nila diri aside sa bread ang ilang kinaon kani pod maoy ilang kanon dayon napunta diri oy bread taas ni siya nga pagkapan mo nang ako ang gitunga ang katunga mo'y akong gi-slice kay taas ra kaayo then human ako ra nang ipang pile din hang ako ang lavash og ang ato ang bread mao nang ako ang gi-slice kay sa gikaingon ko pa kani adto og kaning pana mao iwonal sa imong ulo makatulog sugad kadjot pag mata nimo mituon pagyapon na imong panglantaw dayon ato nang slice on din ha og pinahiwi-hiwi pinabongga dayon mo ana ni ready na ni so ang ako ada ang nilatan ganinang karning baka akong gisagulan og potato so that's it thank you for watching bye. Them